Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala, nila nga itong tulumanon, sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, Pitsa 23 na kini sa bulan sa Abril tuig 2024. No, padayon kita mga higala sa tuwa nga mga pagpangalagad ni ining kabutuhon. Ato dayang pangumustahon usab no. Ang ato ang mga kaigsuunan nga mga kaparian. Kumusta na no? Dinha sa Siquijor, of course, ang atong Episcopal Vicar dinha, si Monsignor Larry Katubig, ug ang atong mga kaigsuunan usab nga mga kaparian dinha sama ni Monsignor Ramon Duran, no si Father Rani no, o nga manusab ang akong mga classmate, akong classmate din no, si Padre Obing Masyon, no, o ang mga kadakinan, ang mga kalagmitan yun sa mga pari din ha, mga kontemporaryo na ako. Nagawas ni Monsignor Larry, kaya medyo magulang rin ako gamay. Pero ang uban, og ni Monsignor Carmelito Torres, mga kuan ay mga kontemporaryo na ako na sila. Dungan-dungan na din ako sila. Nahala no, may mudto na kanatong tanan mga higala, ato usab nga timbayaon og may mudto ang atong mga kaigsuunan diri kaparian diri sa mainland Negros no, diri sa Diocese of Dumaguete, of course ang ato ang Talahurong Obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, diri sa Sibulan, o ang atong station manager usab dito sa Actin Basay, si Brother Elmer Lugatiman, ang ato ang mga lay ministers, ang ato ang mga MBG, mga Legion of Mary, o ang tanan gyud no, nga mga, og ako di ay mga akong timbayaon og may mudto sa mga akong mga kaubanan sa Episcopal Commission on Migrants and Itinerant People no, labi na gayon ang bag-o pa lang gid namo nga natapos nga mga seminars no, duha na lang ka parokya diri sa Dumaguete no, Dumaguete proper nga wala namo ma seminary sa ECMI no, ang sa Kamanhak na lamang ug sa kining Immaculate no, basta mahumanin namo aron mapasulod na dayon pud namo ang uban pang mga aspeto sa amo ang Commission on Migrants and Itinerant People. Of course, ang timbayaon si Sister Luz, ingon manusab si Sister Yuyo, si Brad Eli, si Brad Mark, ug daghan pang uban ako mga kaubanan sa matud pa Commission on Migrants and Itinerant People. Ato pud ay nga uhago no, ang tanan natong mga kaigsuonan nga mag-aktibo gyud sa BEC no, kay mao kanay banner program karon sa atong diocese no, nga gikuan gyud gihingusgan gyud sa atong Talahurong Obispo no, ni siya Polito B. Cortez no. Unya pahinumdum day no nga usa-usab sa mga programa sa ako ang gitawag og commission mao kining human trafficking no, pakigbatok ni ini nga pagdala sa ato bitaw nga mga inosenteng mga igsuon dito sa layog gikan sa ilang Pinoy-anan ug dito in taon na pahimudsan ng ilahang pagka-inosente no, managitawag nato sa in English og human trafficking no, munay usa karon bisan sa gobyerno nato no, gipaningkamutan gyud nila nga masumpo kining gitawag nato og problema sa human trafficking. Okay, nahala no. Padayon ta mga higala, ari kita sa atuang Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon, matud pa diri sa atong listahan. April 23, mao si Saint George or San Jorge. Atong listahan nato si San Jorge. Abi no daghan kayo ang mga kasaysayan kabahin ni Saint George no, katong Saint George nga naging asidang sa dragon iyang naluwas ang prinsesa, pero ang tinuod gyud nga Saint George usa kini siya ka martir sa panahon sa persecution no, pagpanglutos ug gani nahimo siyang patron kaniadto sa England, sa Portugal, Germany, Aragon, Catalonia, Genoa ug Veronica no, Veronica
Benicia. No, biro ni karon Benicia. So karong adlaw mahigala ato nga gihinumduman ang patron sa kakanhi patron sa England, Portugal, Germany, Aragon, Catalonia, Genoa o Benicia nga mao si San Jorge or Saint George. Pero ari kita manghigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan niini kamudtuhon. Orihinal nga simbahang Katoliko sa Diocese of Ilagan nasunog. Nasunog kini kagahapong adlaw sa may alas 11:40 ang takna sa Kabuntagon. Matud pa ni Father Zeus ang gubang ang ilang kuraparuko, halos maugdaw gyud sa kalayo ang sulod nga bahin sa simbahan. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis nagkanayon ngadto sa mga nagplanong magpari o mga future priests. Himua ang imong kaugalingon nga maayong magbalantay sa mga karnero nga adunay mahigugmaong kasing-kasing. So, mo kini ang gitudlo kagahapon adlaw usab sa atong talahurong Santo Papa dito sa Vatican. Okay, no, padayon ta mahigala ari kita sa atong ginagmay nga Jolo joke. Apoy na mahigala nag-istorya ang anak, inahan o anak. Ma, saman, buntis ko. Ha? Buntis ko, ma. Sige ra, okay ra. Ikatulog ra siya, ikatulog ra. Kanya, ma, di ka masuko. Nga buntis ko. Salamat mo ha, understanding yung kakaayong na pagkainahan. Isa kang uliran nga ina. Sa ba diha tibursyo? Saon ba nimo pagkamabdos nga lalaki magkatibursyo ha ka? Joke ba yon, ma? Joke na yon. So, pagkamabdos nimong lalaki man ka. Salamat kay ma, isa kang ulirang ina. Sa ba diha ulirang ina? Ma, laki ka magkamabdos nimo. Okay. Padayon ta mga igala sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Bino, ari na kita mga igala sa atong katikisem. Bino, ritas mga pangutana mga igala, no? Katikisem na punta. Where does the authority of the priest came from? No, asa man makuha sa mga pari ang ilahang katungod isip pari. No? Where does the authority of the priest come from? Abino, matud pa kang Jesucristo mismo, ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. No? It is good to know that the first man to be ordained priest were the 12 apostles. No? Angay natong hinumduman niya ang primerong mga lalaki nga naordinahan isip mga pari mao ang mga apostoles, 12 ka mga apostoles. Ug nahitabo ka na sa katapusang panihapon. Sa diha nga gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios unya gipikas-pikas niya kini nga nag-ingon, unya miingon, unya gipikas-pikas niya kini ug miingon. Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo, bukhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios tinimaan sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Sa iyang pag-ingon niini, buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Mao kanto ang punto nga gihatag niya ang katungod sa pagkapari ngadto sa mga apostoles. Sa ato pa ang una ginieng nangahimong pari mao ang mga apostoles ug iyang gihatag ang ubay-ubay nga mga katungod sa mapananglit sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 20. Ug busa sultihan ko kamo ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Sa ato pa ang katungod sa pagdili ug sa pagtugot iyang gihatag ngadto sa iyang mga apostoles. Sa ato pa siya gyud mismo mo inihatag. Ug matud pa gidugangan pagani kini ni Kristo sa pag-ingon, ug sultihan ko pagayud kamo
kung duha ka ninyo dinhi sa yuta magkauyon sa pagpangayo bisag unsang butanga kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atoa sa langit. Kay kung may duha o tulo nga nagkatigom sa akong ngalan, anaa ako uban kanila. No, sa ato pa mao di ay nga sa santos nga misa nga pinanguluhan sa pari, makaingon kita nga anaa gyud mismo si Kristo tungod sa hiniusang pag-ampo. Kay moingon ba yang pare, mag-ampo kita. Di ba no? Sa ato pa makaingon gyud kita nga anaa gyud ang presensya ni Kristo sa panahon kita magmisa tungod sa pagpikas-pikasapan o sa pagbahin-bahin sa bino o mismo nga ang pag-ampo sa mga katawhan nga nagkayusa sa pagpangayo kaniya sa daghang mga butang. Unya sa Juan kapitulo 20 bersikulo 22 hanggang 23 gisulti niya kini ug unya gihoy pa niya sila og giingnan dawatan ninyo ang Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang sala sa mga tao gipasaylo kini kung dili ninyo kini pasayloon ang ilang mga sala dili usab kini pasayloon. So mao kini ang katungod nga gihatag ni Kristo sa pagpasaylong mga sala ngadto sa mga apostoles. Kini og daghan pa ug uban pa mga katungod gigibilin ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles gipasa usab nila ngadto sa mga kaobispuhan. No? Matud pa sa Buhat kapitulo 8 bersikulo 17 unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga apostoles unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtutuo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Gani kung tanaw nato sa kasaysayan si San Pedro ang pinakauna nga Santo Papa. Ug gipasa nila kini ngadto sa dihang nangatigulang ng mga apostoles, gipasa kini nila kang San Lino, San Anacleto, and then San Clemente. Kung atong iphon, aduna nakaroy 266 popes gikan mismo kang San Pedro. Sa ato pa konektado gyud kitang kang San Pedro. Sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 19, 18-19 busa sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili gyud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang Yahweh sa kingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta idili usab didto sa langit ug ang imong itugot dinhi sa yuta itugot didto sa langit. So nga daghang kaayong mga katungod nga gihatag ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles ug ang maong mga katungod gipasa usab sa mga apostoles ngadto sa pipila ka mga magtutuo. No, mao kadto ang mga nahimong obispo kay sa Buhat kapitulo 18 bersikulo 17 unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga apostoles ngadto sa mga ug unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang iyang mga kamot ngadto sa mga magtutuo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. So maong pagpandong mao kadto ang unang ordinasyon nga gihimo sa mga apostoles ngadto sa mga walabot nga mga Santo Papa ug ingon manusab sa mga kaobispuhan. Nya ang maong kahum sa ordinasyon gihimo usab sa mga nangahimong obispo ug gipasa usab nila ang katungod sa mga pagkapari ngadto sa mga kaparian sama kanako. So muna nga kung mangutana ka asa man kuhaa sa mga kaparian ang ilahang katungod isip pari gikan gyud mismo ni Kristo. Ganyan no? So from Jesus Christ himself. So muna nga kami mga kaparian no magmisa gid mi kada adlaw aron paghandom kay matud pa ni Kristo manggihatag alang kaninyo buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Sa ato pa kining pagmisa di ay maugyod ang paghinumdom sa katapusang panihapon nga gusto gyud ni Kristo nga amo atong paghandumon ug buhaton. Unya ang gitugutan niya sa paghimo niini mao ang mga apostoles. Unya ang mga apostoles usab nipasang nini ngadto sa mga tao sa mga magtutuo nga mga obispo ug ang mga obispo usab no sila si San Tito no sila si San Tito ug daghan pa no mao nga gipasahan sa mga apostoles ug gipasa usab sa mga apostoles diri kanamo mga kaparian mga kaobispohan no. So nga ang katungod di ay ang katungod sa mga pari
gikan gud mismo ni Kristo. Tungod kay sa mga apostoles, kay ang una niya kining gipasa ngadto sa mga apostoles, ug ang mga apostoles mipasa usab niini ngadto sa mga kaobispuhan, ug ang mga kaobispuhan mipasa usab na niini kining maong katungod ngadto nga lamang mga kaparian. So the question is, asa man namo makuha no ang mga katungod namo? Of course, gikan gud mismo kang Kristo. Gani, kung atong tanawon sa kasaysayan, si San Pedro gyud ang pinakauna nga Santo Papa. O gipasa niya kini sa ubay-ubay nga mga tawo kang San Lino, San Anacleto, San Clemente. Nga Santo pa si San Francis, si Pope Francis karmong ika-266 nga Pope. Ano no? So ang pinakasentro sa Kristyanismo karon ana agid mismo sa Vatican sa Roma. Gani didto gipanglubong ang kadaghanan sa mga Santo Papa, kalakip na si San Pedro o pipila usab sa mga apostoles, kalakip na usab si San Pablo. Saan to pa nagpamatuod kini nga ang mga apostoles o ang mga naunang mga mantutuo no konektado gyud sa simbahang Katoliko. Tungod kay ang Vatican ang Vatican o ang Roma mao man ang pinakasentro gyud sa pagtulo ng Katoliko, no? So kung atong tanawon sa kasaysayan, mupaingon gyud didto mismo sa ngadto kang Kristo ang pagtulon ang koneksyon sa mga Katoliko. No? Kung ato gyud nga matud pa sundon gyud ang matud pa lineage no gikan karon hangtod sa mga apostoles, mo paingon gyud gyapon kita kang Kristo. No? So muna nga dunay mga pangutana no kabahin sa simbahang Katoliko, of course, ato ra yung matrace gyud nato ang atong origin ngadto mismo kang Kristo. Matrace gyud nato. Of course, sa ato ang mga kaigsuonan nga mga laing relihiyon, dili man nato dili man ta pwedeng manaway kay si Kristo lamang ang kadunay katungod sa pagmatud pa paghukom. No, muna nga dili lang gyud ta manaway pod nga muna dili sila konektado, no, dili ta moingon na tungod kay mismong si Kristo lamang ang adunay katungod sa paghukom sa iyahang mga ginsakpan. No? Kung sa iyang panggani, matud pa, sila pa mahibalo ni ana. Mga kita, dagang kay musaway ka nato, dili ra pud kita mutukol. Sandahan nato sila, pagod ka na sayod kita nga the truth will set us free. Mugawas sa gyud gihapon unya ang kamatuoran kabahin sa pagkamatud pa pagkalihitimo sa simbahang Katoliko isip simbahan nga tinukod ni Kristo. Okay? Daghang salamat o mayong mudto Pilipinas.